kunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Day kunta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Maigsuon, padayon natong iampo ang kahusay, panagsinabtanay sa tibuok kalibutan, labi na sa atong mga leaders sa gobyerno ug leader sa atong simbahan. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat pinaagi sa atong mga benefactors and donors ug nga unta masuklian sad sila sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak, ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Niadtong gabi una, mibangon si Jacob ug gidala niya ang duha niya ka asawa, ang duha niya ka ulipong babayi ug ang napulog usa niya ka anak ug mitabok sila sa tabukanan sa suba sa habok. Human niya ikatabok sila, iya usab nga gipatabok ang tanan niyang kabtangan. Siya na lamang ang nagpabilin. Unya may tawo nakigsambunot kaniya hangtod sa pagkabuntag. Sa pagkamatikod sa tawo nga dili siya makadaog sa ilang panagsambunot, gisumbag niya ang dapi-dapi ni Jacob ug naligas ang lutahan niini. Miingon ang tawo, "Buhii ako kay hayag na." Apan si Jacob mitubag, "Dili ko ikaw buhian hangtod panalanginan mo ako." "Kinsa may imong ngalan?" nangutana ang tawo. "Jacob," mitubag siya. Ang tawo miingon, "Dili na Jacob ang ngalan mo. Nakiglayog ka sa Dios ug sa mga tawo ug midaog ka, busa Israel ang imong ngalan." Si Jacob miingon, "Tug-ani lagi ako sa ngalan mo." Apan mitubag ang tawo, "Nganong nangutana ka man sa akong ngalan?" Unya gipanalanginan niya si Jacob. Mingon si Jacob, "Nakakita na gayud ako sa naong sa Dios ug buhi gihapon ako." Busa ginganlan niya Pinil ang maong dapit. Misubang na ang adlaw sa pagbiya ni Jacob sa Pinil ug nagkiang siya tungod sa nalisan niyang dapi-dapi. Busa hangtod karon ang mga kaliwat ni Israel, dili mukaon sa unod sa dapi-dapi sa mananap,
kay diha mang bahina sa lawas, sumbaga si Jacob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Pataling hugi o Ginoo, ang usa ka matarong nga pangamuyo. Dungga ang akong singgit, pamatia ang akong pag-ampo. Gikan sa mga ngabil nga walay limbong. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Gikan kanimo pabuta ang akong hukom. Ang imong mga mata nagatan-aw sa matarong. Bisan imong gisulayan ang akong kasing-kasing, diha sa pag-usisa niini sa kagabion. Bisan imo ako nga sulayon pinaagi sa kalayo, dili ka makakaplag ug dawtan dinhi ka nako. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Musangpit ako kanimo, kay mo ako nga tubagon, O Dios. Ipabong ang imong dunggan kanako, pataling hugi ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaluoy, o manluluwas kanila nga nangagiw. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya, naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel.
Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila, daw mga karnero nga walay magbalantay. Busagiing na niya ang iyang mga tinunan, daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining sitwasyon nga magbuhat kag maayo unya naasay mo daot nimo. Common man no? Nabang magbuhat kag maayo unya himuan og lain nga meaning. Padanglitan si Jesus nagpagawas og yawa, pinaagi sa gahom sa Ginoo. Ang interpretasyon sa uban, yawa na siya, nagsabot-sabot ra na sila ang yawa, drama-drama ba, aron kunuhay mo gawas, aron siya musikat. Karon na man daghan, labi na karon padong ng eleksyon, daghan na kaayong mga ano bang interpretasyon nga makapasikat nako, makapadaot niya. Common gina. Mao na siya gitawag sa moral theology of the struggle between evil and good in this life. Nagbugno ba ang maayo ug ang dautan? Gisimboluhan na siya usa sa mga pamaagi sa pag-interpret ni ana ang kinabuhi ni Jacob. Kadto bang sa unang pagbasa ba nga nakigbugno siya diha sa kangit-ngit, nakiglayog siya sa Ginoo. Ang tao nagrepresent ni sa evil. Kita bang tao? Flesh. Ang interpretasyon gud ana sa mga philosopher sa unag yung panahon, flesh or matter is evil, spirit is good. Mao na pure spirit mao gyoy good. Nya kining atong unod, evil ni. May pangutan-an na imong tupad. Ingna siya na kay unod. Ingna pangutan na kay unod. og na gani kay unod. Evil na. Evil. Pag abot na ni Jesus, ang iyan ang giingon ana, lawas og kalag. Ang lawas nagrepresent sa evil, ang kalag mao ang good. Ana, mo na ang lawas madugta gini, mamatay, gitawag nagmortal. Niya ang kalag immortal, kay good man. Ang good di man gina matapos, pero ang evil mamatay man ginang evil. Amo na paglayog nila ni Jacob, wa gyud magdaog ba ana, pero tungod lagi kay ang evil lupig yun sa good, ipakita nga gisukmag yang dapi-dapi, nalisa siya. Sa una pa na akong basa-basa ani, wala pa ko musod sa seminaryo, sige pa ko active simbahan, ikadungog na ko aning pagbasaha, magsige day ko gunahon na, nganong wa man kadaog ang Ginoo nga, gisukmag gani kausa, lisa man dayon. O gibalian na lang ito niya sa tanang lutahan. Nganong kausa ra man sad gisukmag niya, nalisa dayon, niya layog sila gika gabi hangtod buntag, wa magdaog. Anak kas wrestling, ang katong kusgan mao man toy makabali god. Nya kausa ra gisukmag bali. Kamo na mo itubagan na. Awasag ko.
Ni ay gipakita lang ni ba nga kung ang Ginoo mo impose gyud sa iyang gahom, wa gyud daganan ang tao oy. Wa gyud mao to kiang-kiang gyud. Mura tinuod og ni daog si Jacob, pero kiang-kiang gyud siya galakaw. Pasabot makigbugno gani ta dinhi sa kalibutan, ayaw pakigbugno aron ang good dili mahitabo nimo. Pakigbugno hinuon aron mawagtang ang sala, unya ang panalangin sa Ginoo mo'y musod nimo. Mao toy purpose ni Jacob. Ingon siya, di ti kabuhian, panalangini us ako. Pasabot ba, bisag guruyon pa kus kalibutan ngadtos pagpakasala, mugunit yung kus Ginoo kay naa niya ang panalangin. Nasi sabot tingali ana, maningali lang ko. Kana bang bisag gitintal na ka, bananglitan ron, bana ka, imong asawa ng laki. Unsa man, sukmagon nimo imong asawa? Ayaw. Pakiglayog sa Ginoo. Layoga ang Ginoo. Ing na Lord, panalangin ko nga dili ko matintal pag kasuko aning akong asawa nga nang laki. Ana ba? Di kanisa ko mga bana dali kay magpakuan-kuan ba mura sa kunog tarong kunuhay kayo. Ana, basta makasa gani ang asawa kulatahon dayon kay kunuhay hugaw. Uy, istoryahe. Otro sa kaoy. Sige ka dito gamit na ng mga kinilo. Kaya kanang tao nga wa gaysa, kana bang tao nga way sa bana ka nya wa jud kaysa. Bisan pa ang imong asawa mangabit, kamaog yung kang mupasinsya niya. Di jud ka masuko, muhilak ra ka. Basta wa kaysa, rug na kaysa, basta bunuga gid ana gyud. Parehara sa gunas mga ginikanan nga balaan, di gid na kakusi sila mga anak. Pero kana mga ginikanan nga mga buangon, dali kay mada. Inig dagandagan las anak, hapak dayon. Ana, aga mo, unsa man mo? Diyos no nga pagaginikanan o buangon? Kamo mga bana nga ni adinhi o mga asawa, unsa man mo? Diyos nun mo, buangon? Mayo. Layog yun. Layog yun Ginoo, nga naa diha ang panalangin. Nya mao na, ang panalangin sa Ginoo mo'y atong pangitaon, makigbugno kita aning kalibutana. This is a constant struggle between evil and good. May untag mo ending ta nga mabungahon. Kana bang nadawat nato ang tinuod nga panalangin sa Ginoo? Nakaron matud pas atong tubag sa Salmo responsoryo. Sa to? Diha kanimo Diyos ko. Limot mo sa ko, utrom sa tani. Nakigbugno maning atong memory. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kanimo ay nindot kayo nga struggle din is kalibutan. Kana bang ayaw salig sa imong kaugalingon kay ang mga espirituhanong gahom, dali kay makabuntog ana. Dali kay kang maanod. Og mosalig ko sa akong kaugalingon nga makapugong gyud ko. Nya naay hugot kay gaangay nya magsigig bagid-bagid. Na mo nalay akong mamatngunan, huyang daay ko. Luya na di ay. Labi nagmabuntagan, sus luya. Awa mo kadji. Og musalig yun ko nako nga ligon kay ko, I can manage. Oy, tagaan lang kong dagko kayong donasyon. Patay. Mahimo jud kong in love kay kwarta. Magsige na ko guwali din hinga ang inyong kolekta kuwang. Ang atong suga, putlono na ni. Ala, punin ninyong dunit. Ana. Karon wa jud ko ana. Sige ra jud kong pamaligya og slot. Anya, ko na ako din ng slot di ay. Para man ani atong project adto man na didto suyupon, ato man sa nang gipaihap sa ato dihang finance council. Nya inyo din na ingnon ako. Ay, gamay pero gamay ra.
Pato sa nagkuha ginagmay. Pero mao lagi na akong giingon, kung ang naa nimo, ang imong gikuptan, ang wa nimo buhii, mao ang Ginoo, lisod kay kabunloton sa kalibutan. Muna ingos Kristo, ano sa to? If you want to follow me, deny yourself. Deny yourself. Mao na ang iyang gihisgutan nga karniro nga walay magbalantay. Mga tao ba nga gianod-anod lang sa sitwasyon sa kalibutan. Parehagod karon, mag-eleksyon na ta. Di ka magpaling-paling. Unsa man giimong baruganan? Basig karon ni kaning klasihas partido. Nga inigsunod na sad, ari na sad kaspikas kay murag pabor. Ay, okay. Kamo dia. Mubutar man gyud mo. Basin ba paling-paling ta? Ang kamatuoran mo'y ato gyung tan-aon. Ang kana bang Diyos nun nga tumong ang kaayuhan sa atong nasod, ang kaayuhan sa katilingban, dili ang gibubo nga kwarta aron ka subornuhan, aron ang imong pagbutar guided anang maong kwarta kay utang kabubuton. Hay naman karon nakautaong kabubuton sa Ginoo o sa politiko nga buangon nga siging hatag nimong kwarta. Hangtod na lang hinuon ang mga tarong nga tao nga gustong mudas katilingban sa tinarong di kadaog kay way kwarta. Kay butangan day natog budget, mudagan gi kapag ka presidente, kinahanglan mao ni imong kwarta. Mudagan gi kapag ka senador, mao ni imong kwarta. Dagan kapag ka unsa pa na diha, hangtod mudagan kapag ka konsehal sa barangay, naa gyapon. Sorry mga barangay kapitan. Ambot lang, basig mga nindot po ni dinhi, tarong po din atong mga tao dinhi sa atong parokya. 5 biya ka barangay dinhi. Basin ba? Di tamadaan ang kwarta. Wa na gani kwartang pikas ikahatag. Riko pikas oy kay mayri arang-arang ri. Daga ikahatag, may pila may hatag dito. 2.50 sa diri 500. 500. Ana. Ang mga leaders mura sa mga buaya ba atang sa kinsay mudak-dak ditong dako-dako. Aron dako sa sila kurakuton. Ayang hunong nataani oy. Sunod na tas Ginoo. Bahala nang magkiang-kiang ta, sunod tas Ginoo. Bahala nang masakitan ta, sunod tas Ginoo. Ana, ngano man di ay? Haron mudaog na ning mga taong tarong. Karon sige lang tag padayon lang tag ko ana, wali di lang taani ko ana. Bati naman kani akong wali. Nabitaw ko'y amigo, ako lagi din hisgutan kay karon pa ko nakabasa pista ron, optional memorial ni Santa Maria Gorete. Ang unang parokya nga na-assign ko isipari, gidakos usa ka pari nga ako sang amigo, si Father Sid Marinay, na tuan sa Manila na incarnate. Gidako niya sa parokya niyang bag-o. Pag humangin akong orden, balik ko sa Manila kay magtiwas akong thesis. Iya kong gidahay sa dito na lang ka magsuwat kay adto ta himuon ti ka didtong katabang kay bag-o man kang pari, bag-o sa ning parokya, gamay kay ng parokya na sa Pope Pius Center, murabag patria sa ato ba na sa UN Avenue na mura na siyang chapel pero gihimong parokya. Ang patron Santa Maria Gorete, pista niya karon nga naa dito'y ga-serve nga nasuod gyud kay nako usa ka amahan, kugihan sa kayong mo pa anak. Daghan siya anak niya, lisod gyud in town si Vic, no? Francisco yang apelyido, Vicente Francisco Vic ang angga. 40 na mong suora pagkabuutan, wa gyud reklamo. 27 years nag-serve siya dito. Karon paging kaadlaw na ko nahibaw-an, namatay di ay. Namatay. Manghod na ko gidan. Namatay. Pagkabuutan na gyud. Wa gyud reklamo, bisag tamparuson pas pari, okay ra gyud. Awa na ko kakita ingon ate. Nya perti pag yung kugihana, og na kay i-instruct igo gina. Nya di man kay sa taas og grado, pero hasta tanan iyang mahimo. Munang na ini text na karon nga, padre,
ang mataga dito ba? Kuha na gyud si Kuya Big na anak namatay. Inako, wa jud ko'y problema atong tawhana. Tuan na gyud turos langit. Unya kay pista marong Maria Gorete, tuwa turon dito, ga-holding hands na tog si Maria Gorete. Tuas langit. Kay pertig yung buutana. Ana, ambot na abay usan nyo din nga di gyud sukol og pare. Kamo, di mo mutubag pero inigtalikod na buang Maria kanina. Maana ka? Pero kadto siya, alagara ganyang pare yun. Iya yung alagaran. Ambot lang sa gano, mas ko magsunod-sunod niya. Pero makita man ko na ni Musnaong ang sa iya bang tinagdan ba? Ang sakitan, pero sige lang. Muni siya ang nindot nga struggle din is kalibutan. Kanang di bita kamada, na maguy-uban, inig ka, ang pare gani, buangon kay tanan siya, di namin musimba dia, di namin musimba. Sus, padir, wak nagi-ayo. Di man ka musimba nga ang misa, di man na pare. Sa Ginoo man na, sakramento man na. Ikaw niya ang nagmisa, buangon man kayo, kay gipaangkan man akong pag-umangkon. Ang musimba pa ka na. Kamo, musimba pa mo, inyong pag-umangkon, akong paanakan. Muhatag pa mong slat, og tulo na kabuk akong gipaanakan din nga mga youth leader. Ha? Nawa mo to bagla, patay ko diya. Mga buangon, day mo. O na, usahay, malimot banta. Malimot ba nga, struggle lagi. Bahala nagmurag ngit-ngit. Kupot Diyos Ginoo. Bahala nagunsa na diyang kahimtang. Kupot Diyos Ginoo. Hold on to Jesus. Ibutang yun ang imong pagsalig dito. Dili sa imong kaugalingon. Ug mauna ang makahatag na tugahom sa pagbuntog sa yawa. Dinhis kalibutan. Buntugunon yun ang yawa. Kay musalig na ta sa tao or musalig na ta sa tatong kaugalingon, birabirahon rata sa yawa, huyang kaitan. Pero mugunit na kas Ginoo, kakita dayon ka, kinsay ni bunlot nimo. Ang yawa ba? Para ragod na, para ako karon gunit ko sa Ginoo, di ko musalig og kwarta, Ginoo ragi akong saligan. Lord, unsa may buhaton siya, pangayo og kwarta. Nako niya, di mo ko musalig sa kwarta, salig lagi nako na akong hikapon ang kasing-kasing sa mga tao para mo donate. Adi di mo to. Mo sa to akong giingon Father Gistoni atong pagka-Domingo. Mo tanawa paglakaw ni Father Gistoni dire nakada siya mga 61,000. Awa mo malipay na. Lipay oy. Pakpak. Nya naasay nang donate sa online. Karon niabot na sad og 50,000. Di na lipay. Ipanghikap. Pero nga tong slot, daghan pa mga nahibilin. So sige na lang. Naagya po'y mo palit, ani. Pero hikapon ba? Ano mag-goal man ta? Hikapon na sa Ginoo. Ayaw ka goal. Wa kay bugas. Salig sa Ginoo. Mamatay ra ka. Ikamatay ni mo din na juga maglungag. Di ba? Maglungag pa ka. Patay na ka. Labi na di ka kaabot sa imong birthday. Hapit na ra ba? Alag yun, rosaryo yung mayo. Kaabot ka, pero mamatay yung ka, patay yun. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang Ginoo maluluyon sa kanunay o mamati sa atong pangaliya. Busa, atong isalig ngadto kaniya ang atong panginahanglan ug moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan mamahimong instrumento aron makabot ang tiunay nga kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang nagdumala sa atong nasod mamahimong sumbanan sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo.
nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga madawat na sa atong mga igsuong nangamatay, ang kalinaw o gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Amahan, patalinghugi ang amo mga pag-ampo, kay amo kining gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kining panog, kining lino, ginamasa kamot sa tao. Ang imo mga grasya, umasa mo pangaliya, ihatag na kanamo, ulang itong Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong pagpuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanausab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, sama ni Santa Maria Goretti. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu ganasa mga langit, magdaygunang imungalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong hindi sayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagal lang, inihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala.
sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man pangging harian ang gahumuga himaya hangtod sa kahandugan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, Kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Alapad ang umanganihan, panahon na karon akong higala, nagpaabot siya nga ikaw mubulig ang kamalig sa Diyos ununtan. Di maisip ang ug jutay na ang iyang mga ngani. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini.
Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nun nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kun mukupot gid tas Ginoo bahala nag mga piang o masakitan dili magpaanod-anod sa tintal sa demonyo or sa tintal sa atong lawas. Ang budget nga gipresentar ni Father Gistoni ni adtong Domingo is 180,000 pag-ayo sa iyang koral, sa iyang library ug sa kantin. Ang ato rong natigom na da sa online mga 110,000. So may tingali ato na lang ning tiwason. 70 na malay kuwang. So karong si Manaha manawat gyapon ta og donation para ni Father Gistoni sa iyang eskwelahan dito sa St. Martin de Porres Academia de San Martin ba to? O niya sa Daan Bantayan. Niya akong ipak-pick up lang niya dinhi karong Domingo. So ang atong pagpanawat kotobra sa Sabado. Aron nga og namoy ikadugang aron matiwas ning 70,000 atong ipakuha niya diri ang iyang pila atong matigom ani, no? Kanindot ana makatabang ta. St. Martin de Porres ilado gyud kay na nga mananabang sa mga kabus o usa na sa mga banggiitan natong mga santos. St. Martin de Porres. So update sa ato mga slots dinhi sa atong simbahan nga project sa Hope and Opportunity para ni sa atong pagpamalit og yuta tag 2,000 ni 4,459 na ang nahalin, 541 na lang ang nahibilin nga slots. Pakpak, salamat sa Ginoo. Alang sa St. Vincent Healing Strength, 4,000 ni ka slots. Alang nining ato karong retablo, ang nahalin, tag 500 sa ni siya. 2,433, 1,567 na lang ang nahibilin. Pakpak gihapon, salamat sa Ginoo. Anindot na kay na asa kamngita na.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kayo'y may katungkulan